Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl o si Nonchalant. Uy, may kadangpan pagyapon ko. Nga gwapo, macho, buotan, lami. Ug mas dato pa nimo si Sir Facundo. Ay, Christian, ay, unsa ba? Buhi si Melvin ba? Buhi siya! Itambog ko kini bayuta. Dinhi sa ibabaw ning ospital. Christian! ay! Christian! Imo kong palagutong. Imo ba kong palagutong? Barator kayong kinabuhi. Ug sayon ka ng bayran. Ay, mahog ko, mahog ko. Ihugtag ka. Sige! Aron way kasal nga mahitabo og mapriso ka pa. Oh. Og nagtuo kang mabilanggo ko tungod lang kay napatay ko kining bayuta. Ay, ayaw ba noon na bad na? Kasukulon na ba ko nimo, Mahimong dili ka mabilanggo. Pero dili usab mahitabong mapakasal pa ko nimo. Mawa ninyo ang tanan. Wa na ko'y labot. Mapriso imong lolo. O banan ko si Lolo sa prisuhan. Oh. Ay, salamat, oy. Oy, gibuhian ang yug ko. Oy, dangom. Og nagtuo kang musugot ko. Gadili ka mo pakasal na ko. Christian, akong bukton sa pa. Hoy! Dili, Christine. Makasal ta sa musugot kag sa dili. Kay bisag mamatay ka pa. Magpakasal gyapon ta. Ipaniguro ko ka na. Christian, higala ta, di ba? Dili ba mahimong magpabili lang tang managhigala? Dili ko. Kung higala ta, dili ko mag-aana ni mo. Pastos ka. Oh, bastos! Ang akong lawas sa gidagi apas ni mo, no? Dili, Christine. Ang tanan ni mo. Mga bata pa lang ta. Ikaw na ang gusto na kong ikauban. O sa din, nanagko na ta. Dili lang pagkagusto ang gibati ko alam ni mo. Kung dili, gugma na. Mahal ka, Christine. Ikaw lang ang gusto na kong makauban sa tibo kong kinabuhi. Mahal na ko ang tanan ni mo. Bisan ang hugaw nga ipagawas ni mo si mong lawas. Mahinungdanon alang na ko. Ew! Ay, obsessed! Pero dili ta ka mahal. Okay na. Ay, hala! Okay ra nga. Wala si pagbati para nimo, Okay na. Kaya nga akong pagbati. Igo na. Para na mong doha. Ay, kaloka! Ay, murag pilo ka. Ay, kung gwapo pa ka parehas ni Facundo, mayroon unta kong sana all. Pero, Unsa? Ayaw yung kasipyat og tubag. Kay idayon tigyo kaghog. pero, dili, God. Unsa man na siya, oy, aladay, manghog lagi siya. Lisod tudluan ang kasing-kasing Christian. Way kaso. Kay ligoon ti kas pagmahal. Lumsan ti kas akong pagpangga. Ug patyon ti kas akong mga romansa. Muna kog balik sa kwarto ni Lolo. Ay, masunod ko, Sked na sab ko, Wat ako, Christine. Magdungan ta. Alsahod ti ka. Wala, Oy, bilang tingali, oy, maloy tas tuhod ni mo. Bata pa kang edad, pero tiguan na bayakag ka ng mga jawans. Ay, bye-bye. Oh, animal ti biyuta. Buset. Unsaon ta ka? Nga mawa ka sa kinabuhi ni Christine. Ubog ka na kaya? Shit. Resort botellas vino. Gusto mo uminom. Wala pa akong mabog. Why are you laughing? Dili ka naman gani halos makalito kong tarong. Nagayungit na ka, kuya. Igo na ka nang imong nainom, oy. Daghan na kayo to. Nahurot na ang duha ka botilya. Nya, pero na to ka baso ang akong nainom. Halos imo ang tanan. No. Gusto ko kong uminom.
Meron ba ko? Tanawa ka daw. Dili ka na lagi makahimo sa pagbarog. Nabarag ka na. Dili na. Iyato na kasi mong kama. Kupot na ko tarong. Agbay na ko. Can manage. Dili lagi magmagahi sa kuya. Dili ka makahimo. Dali na. Dali. Can manage. Wala ko kapugong ni mo. Natumba na tandua. Aray. Kapugat. Kuya, barog ba? O pa ta maabot sa kama, uy. Niya pa ta sa pultahan ng Therese. Kuya. Ay, wala siya mamata. Hindi ko makapiog niya paingon sa kama. Wala sa ko igong kusog sa paguyod niya paingon dito. Shit. No. Dili ko masugot niya, dili mahitabo ka ng akong plano. Kinahanglan mo lampos ko karon. Bahala na. Tinhita na kahubuan. Dili ang imong kahubog ang makababag sa kung tinguha karon nimo, Facundo. Nahubo ko na ang iyang polo. Shit. Kalami ni mong tanawon, uy. Ups pa lang, solved na. Sorry. Pero dili na ako makapugong sa kong kaugalingon. Pahimos lang ako ang higayon na ngawa kay kaliputan. Hagan ko ang imong dugan. Paingon sa imong tiyan. Shit. Kasulit. Facundo. Sige. Ano mo samot ang akong kana? Mas nindot man din kay mas thrilling. Facundo. Just think. Shit. Sayop na pangan ang iyang gisampit. Sayop na pangan ang imong gisampit, Facundo. But, wa ko labot. Ang mahinungdanon nga maangkot teka karon. Oh, shit. Shit. No! Nakunsa ka! Pwisit! Ikaw, nag-unsa ka? No! Ngani ko na ko, bro. Kaya kadungog ko nga. Ganina may nalagubo rin. Inom naman takong tubig. Pero milahos lang ko rin. Kaya akong susihon ba? Umanak ko inom og tubig. Basi kung sinaw naitapos ako, bro. Nausa rin kita, ha? Nausa mo? Gawas. Ano naman? Ako na bahala ni Facundo. Ha? Sama ni mo siya, be? Hubuan! La, bastos! Misuka siya kaganina. Og nahugaw siya. Mga ako siyang hubuan. Tabangan lang, taka. Ayaw na lang lagi. Kiligi ko rin mo. Huwag ko magkinala sa imong tabang. Kaya rin ako. Kung kaya pa ni mo, nadana ba ang tanan ni mo si bro sa ayang kama? Pero diyan mo din sa Therese. Ngayon mo pagigihubukan. O kunya, saan na? Uy. Kadako sa migimaw. Shit. Hoy, yan na! Mata ni mo, labtikan mo ng mata mo. Kung makatuto ka nung mura ka gambat to, ha? Huwag kay labot. Batay pa. Padoon ako ng baba. Sa mukha nga. Ay! Kinom ka na! Huwag kay labot. Bawa dia. Bawa.
Di lagi nimo kaya. Ikaw ra kaya nimo. Bebe, ako lang bida. Sa muka, oy! Nalambo bes Batman oy. Ayaw, mata mo. Mata mo. Natika ko ng mata mo. Kita ka? Ha? Kita ka? Kaya na ko? Kilalaki mo ko. Pero ikaw, babae magadi, di mo kaya. Ikaw ra, babae mo ka. Kristen. Bro, it's me, LA, ha? Di si Christine, kasluno na to siya slain. Dali. What? Kasluno na si Christine? Oh, yes! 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 May pailagi ka? Invited ka? Ha? Invited ka? Pilit. Kaya ako siningat to si bro siyang kama, ha? Butang... Dari bro. Butang natin kasi mong kama, bro, ha? Kristen, don't leave me. Ako lagi na. Don't leave me. Wait! Sus, kung babae pala ka, gitsula natin ka. Nabayo sa mga bro. Gisigihan ko na mag-kiss. Wow, what's happened to you? Shit, pahawa! Saro ka pagawang, igakos mo mayo ni kusgang kinisanan. Bro, ayo. Kilong ka na, bro. Imo kumot. Man, Kristen. Imo mag-i. You are Ali, my... pahawa! Salamat sa pagtabang. Ay, kagilong sa bungot ni bro na ko eh. Nakalingawas lagi ko niya sa pagakos niya na ko. Dili, gawas. Dali, gawas. Uy, Gawas ba? Anong imo ko? Gawas. Anong mo ka? Anong pagkausang mo ko ni mo? Ay! Hina! Matutli ako! Ayaw lang niya pultahan! Hina! Kano na? Wa na'y makapugong sa kung buhaton ni mo, Facundo. I'm coming. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!